everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ayaw na kong sa muka. Wala kong kasabot unsa kang klasiha sa tao. Malipayon ko sa akong pagkaako karon. Gipatay nimo ang tao nga nakaluwas nimo. Apapatyon sa punya kanya ng tao nagkaroon ni abiba nimo. Kana sila may mamahimo niya nimo hanig sa imong kamatayon. Nahimo ko kato. Kay gipanalipdan ko lang ang seguridad sa organisasyon. Nga mo ini atiman ako karon. Gisiguro nimo luwas ang tao nga makausan ni anak ni patay nimo si Major Gaspar. Oh, nanong naipaw ka? Way nalilong nako sa mga panghitabo ninyo diha sa inyong baluarte sa Markang Dragon. Ngano? May tao ka ba nga usa sa mga dragon? Ha, Benjak? Wa, Glina. Wa. Sultihi ko. Naa ka ba'y insider sud sa triad? Pabutang ato ni panagkita. Benjak? Oh, hello? Benjak? Benjak, ayaw na. Hello? Hello? Kibuhat ko kato ang pagluwas sa major gikan sa pag-hostage kaniya ni Sir Mart. Aron ipakita nila kung unsa ko kaariskado. Kay kinahanglan kong magpakalig-on sa akong koneksyon sa organisasyon karon nga pinanita na ko sa palaod. Major Gaspar, Musli, posible nga may nakasud ng tikoy nining maong organisasyon. Ha? Unsa ba ka nang ipanulti mo? Ha? Pitaw, Miss Clina. Ikaw ba na ba sa era credible source? Nagduda kong naay nagpakaaron ingnong dragon. Apan adunay koneksyon sa tagagawas. Believe ko nimo sa kaigmat, Lina. Kano ha? Nade ka na sa era traidor karon sa organisasyon. Medyo gaspal. Naay gipapanid-an ako, Busli. Osa? Lina, mao ni siya sinoy nato. Atong kusinero. Oh, nakaila ko niya, Major. Siya ang akong gisugo pagpaniit kung kinsa ang mga traidor. Ha? Noy nato, Major Gaspar. kumusta ang imong pagpaniit? Unsay kalakin lang duha, nga akong gidudahan. Ang sa klaro na kayo. Kinsa kanila? Si Quetch. Sa? Siya ka ang insider nga gipasabot ni Pinchak. Nganong nakaingon ka man, nga klaro ng traidor si Quits. Ha? Noy nato. Nabati na ko siya nga nagikasulti sa cellphone. Ug iya kinigisangpit og amo. Oh, Pagtug-ana lang si Quetch, Boss Major. Porbida. Murag dili ko magatuo. Kay grabe ka loyal. Nga rin nako ka na si Quits. Sa ako nag-iingon nga patug-ana lang yun siya, Boss Major. Basta kay sa akong panid, positive yun nga traitor ka na si Quetch. Hosto sinoy nato, Major. Okay. Ako na buhaton. Pero ug mapamatud-an gali nako. Nga namakak siya sa akong pagpatug-an unya niya. Ha, pangag sa ilong. Bugto! Mokirig yun unya siya. Major, wa man ko'y nakitang kadudahan anang ginganlan o quits. Pero, mao bang yun napanidaan, ninoy nato. Imposible sabog, hinimo-himo niya ang resulta sa gisugo ko niya. O sa imong plano? Huwag na nga pagutana, bukan sa o ang traidor nga dragon. Oh, okay. Onsa man, gusto ka nga ikaw ang musintensya. Dili lang ko. Ikaw lang. Ah,
Bangag sa ilong. Anong nanawag pa manggili siya? Saan pagkasidabot na mo ini? Ah. Hello? Mansyo? Ha? Unsa, Mansyo? Bangag sa ilong! Oy, Mansyo! Di na labad-labad kalas una ko. Nganuwa naman lang taon. Baya, walang taon mo i-takes ng imong tuyo taon. Uy! Usaw mo na ito pagkasinabot, ini? Aksyon ba yung takdan ko ni mong buwan nga ka? Pabuta nga kung pagkanaha di ha? Kaya magsulti unya ta. Apan, humaning ato karong parang sulti. Tiksi ko sa imong gustong ibalita na ko ha? Ayo lagi! Okay, sige. Bye! Baya, unso kay info, ang buot untang ipadhangat sa amang nga Mansyo. Aha. May gitex ang amang. Importante yun kay tingali kay ni. Ano, magkasinabot ni gimi ini. Boss, dakong buhi si Binjak alias codename Alba. Uy! Unsa kinigitex ni Mansyo amang nako? Tinuod yun ka ni. Dakong buhi ko noon si Binjak alias codename Alba. Bangag sa ilong! Dako ko nung buhi si Binjak. Naipaw na siya. Glina, nasayod ka ba yun eh? Wa. Wa ko masayo niya na Major Gaspar. Pero, usa mong pagkaunsa nga. Imo man ka itong gipapatay. Kinanglang manubag ni si Marciano. Apil ba sabdi ay si Marciano sa maong plano? Oo. Siya mo inikontak sa mga itang hitman. Nga mo inilikidar sa imong ex. Nga akong karibal. Major, Susihon ko niya ning bahina. di masag kamay baho nga dakong buhi si Binjak. Tuan na sa chamber at traidor na dragon. Oo, Boss Lee. Tuwa na si Quits. Og andam naghukman. Ang imong pagtugot na lang mo'y gipabot. Sige. Puhata sa usap pala sa kaayuha sa ato organisasyon. Salamat, Boss Lee. Wa na. Gihukman na sa kamatayon ni Major Gaspar ang nasakpan nga traidor. Natapos ang iyang kinabuhi human ni atong tulo ka mga sunod-sunod nga mga buto sa armas. Lina, Nay nato, natapos na ang traitor. Bugto na. nakasiguro mo yung ka nga siya gyud ang traidor. Oh, miss. Mora sa tuyo angay niya. Sige, miss. Ari sa tus kitchen, ha? Mag-atiman pag-gusluto nun. Sige, padayon lang, Nay nato. Nay nato, lain ang akong pagduda sa imong pagkatao. Panid-an di ka. Nanawag na sab siya. Hello, nganong nanawag ka? Gibingaw ka nimo. Mahimo ba? Gusto na, anak? Dili na sama ka ni ato ang sitwasyon nato karon, Binjak. Apan ikaw paghihapon ay gipangita sa kong kasing-kasing. Patay na ang akong kugma ni mo, Benjak. Nahiuban sa kamatayo ni Kristal. Unsa? Hundungin ako. Mahimo pa. Kay dili kini ikahimuot ni Major Gaspar kung masayod siya ni ini. Ilakaw si Bay Sarge apan mas gipili na ako nga ubanan ka. Salamat ha. Naibaw ko nga bugat paghihapon alang nimo ang kalit kay nga pagkahanaw sa imong Daddy Mart. Misael, Apil na akong pangitaan o kustisya ang kamatayon ni Anhing Sir Mart. Buhi giking akong panimaw sa alang sa kagaw nga Major Gaspar. Misael, husto na. Daghan ng mga kinabuhi ang naamong sa gitinguha ni mong panimaos. Dili lang kay kutob lang kini sa panimaw sa Aliyah, kundili pagpadayon sa wa pa mahuman nga krusada. May kaugalingon kitang balaod o hustisya, Misael. Hinay og dipiktuso ang sistema sa balaod.
Apan sa mga kamot sa eskwadro, mas paspas og patas ang hustisya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.